Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Dinsyo. Kini gibutag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Dinsyo. Kini akong asawa, hubak ko ni. Grabe kini siya o katakihos hubak. O nga nung na problema ko ni akong asawa tao no. Inaniyon ako pagsugod ang tanang mga paghitabo ha. Diyos ko, unsa na kining kahimtang ta. Nga dong, tanan pulos naman mahal. Diyos ko, wala na gyud ang price control. Daghang naghilak, nag-uol. Mahal, ikaw ang akong gimahal. Hinaut imo kong gimahal, ug di ka mausab mahal. Mahal, ligunon ta ang pagmahal. Nindughan kong ikaw day mahal, ug wa nay lain mahal. Ang piti karon mahal, sudan bugas tanan pulos mahal. Hasta ang tubig mahal, ang kurente misamot ug kamahal. Mahal, ayaw lang pag-shopping mahal. Muangal ka sa presyo mahal, malipong kas ka mahal. Ang abang balay mahal, tambal doktor ang ospital mahal. Masakiton at takihon, misamot matiwas lang tungod sa kamahal. Mahal, mahal, di lang tapakasal kay mahal. Aron di ta kagastog mahal, mag-live-in lang ta mahal. Mahal, mahal. Ay, palit-palit kong tambal ron, Corbida. Limot. Oh, panahon na cutin ko. Pastilan, pero murag. Na ba mo'y tambal ng bilin? Mupalit ako, kalimot ko. Ada pati tambal ng bilin. At tanawon ako. Ay, sus, may gani. Kinapay tambal ng bilin, day. Ay, pastilan, lasa lang nito akong gituman. O, dahil limot ko. Magpapalit pa day ka na ko kapon taon. May gani, kinanumdum ko karon. Ay, namdum na kapag guman akong tumar kay nakita naman ni mo nga wanay suwed. What? Yaman, pati yun, gud ko ni mo din siya. Oo, yung taon na isbak ko taon. Di ba kang mahal ti ka? Mamatay kang bawa ka kung kinabuhi. Mamatay taon ko, day. Bukod ba, na, mas may tingaling nga ikaw lay una. Di ganita sa day. Mas may tingaling nga balihon lang ni nato ba? Kung dili magyud ka gusto nga mawa o, mamatay man ka og mawa ko sa buki na buhi, pwes. Balihon din nato, ikaw lang unay kamatay. Ayaw, sa bida sa di mo, kidur sa di mo day. Aliti ko na alitog tambal. Yes, day! Kanang ubak sa mga asawa ba din pa, dili ka na piang lang. Aha? Naman ko'y mga ingon ana nga piang unya mapanuhutan maunang mautuyon yung nagmayo. Mau barang inana din na pero ingon gud siya nga ingon sila hubak gyud kuno na. Wala na ni mo gipa-check up o ko asinita. Wala gi nangnay. Anan hindi ti karon manang ko mo gina. Mauna. Wala gi taon ni wa tawo gi kwarta taon. Uy, tigumi na oy. Kinalamatan o ng doktor ng imong asawa. Kadili ba yan na ultimo lang nga sakit ka ng hubak? Makamatay ba yan na? Mao ba nay? Oo, ay. Amo bitang silingan, nagtuo sila nga hutoy lang. Pero sa diyang nagsagunso na ang hutoy, dito na.
Mura nag-andar sa sakyanan nga palyado. Nga, gipaunsa man to taon eh. Oh, gipasagdan ra. Nga, kumusta naman siya eh? Oh, gilubong na itong huh? Karaan mo na gamay. Karaan bitaw, pero effective paghapon. Effective daw. Oo. Effective daw. Puro Oo bida. nga. Oo. Ano nga, unsa man? Ha? Unsa man di ay bag-o, kada gihapong gilubong. Bida sa di mo. Ang babaya mo. Siguro pa-check up ng asawa mo. Wala kay kuyuwawa. Tayo pa umata niya, be. Hilom di oy. Asa man ko ni pangitawag kuan, tambal. Oh, bigda ko tambal. Kwarta ako nga matambal sa taon. Sige na, nay. Unyag dili kakakita. Ako kuan kaning mao na ni kayo na magamay na ako akong kagwapo ani. Why rin siya? O guwa agoy kwarta para sa doktor, bisag ipabinisaya lang na mo. Kay katong among silingan usag ihubak punto. Kada si bakon nga kanang hubakon nga silingan na yoy. Oo, pero katong usa na akong silingan na gidaan nila sa Manila dito pagipinisaya. Dito sa Manila, dito gipabinisaya. Matagalog na pag-sure din. Lagi. Dasa di mo. Na di ra bang tuo. Lisod yun ang tuhuan ay. Ngano man, unsa may nakalisod ana? Ipabinisaya ni mo niya dito mo sa Manila. Basig, bisag ka na lang ha. Basig dili na bisaya. Basig imo gipantin na galog na. Paday pagkatoy-toy baya nimo. Ay, bahala ka diya oy. Ay, nay. Din ka din siya. Dito kila nanay day. Wala ka magsulti na ako. Wala ko man hindi mo day kaning taon ko nindot kayo nga imuhang tan-aw nako maiman kayo mo pagkatog nakita man ako bawo nya di ko gusto matugaw kasi imong pagkatulog. Nag-unsam ka dito. Duaw lang ko dito pay bawo day ko nanay nga nakahubak. Unya. Ingo lagi siya day wa ko na wa ko no tikag ipa-check up. Mao nga ako siyang giingnan nga ipa-check up ka pero wa mo kwarta day. Ay, dahil lang pag-unaunan ng check up. Uy, check up ata. Patay man lagi hapon ta. Day. Recorded by X Thunder Gaming. Ayaw na lang anak doon. Uy, gasto-gasto lalas kwarta. Iluwa day, iluwa day. Mga nga ko ha. Ay, pag binuhi gawan. Uy, Ang gasto day importante nga maayo ka. di naman ko ni mamaayo. Kaya, mo naman kini akong sakit. Bida, day, ayaw lang sa taon day. Kung sa tanaw, patanaw lang Bisaya ba? O sa'yo na niyo mo? Ay, Bisaya pa. Uy, Bisaya lang na ito na yung sakit. Basi day yung maayo ka na. unya, di na daw ko gasto. Ay, di, uy, mas mainom ka save sa Bisaya day. Pila, may pangayawan ng mga mananambal. Doon sure naman para kadila. Pao pa. Oo. Sige day. Bakuyutan ko pare ay. May kailam to siya mananambal ka Bisaya. Puro sili di mabila. Sige, Mananambal ka sige, Bisaya. dong, sige. Sige na guys, pagkitaan ako sa Paribinok. Paribinok, di ba doon nang ikailam ng nambal, pre? Pre. Pre. O, bisag ikaw, kailam ka na niya, kay iladom na siya. Wapa ko kailangan nga na nambal Bisaya, pre, kay si Padre Darwin, rin ako ang gustong tambal sa usawa, di Bisaya. Umaw ba? Oo. Yun na, kitsa may day magbatambal, pre. Ako asawa lagi taon, ako patapalan, tungod lagi kay anang iyang hubak. Uy, mo ba, pre, dugay na ng hubak niya. Ingon siya dugay ng kuno, pero karon na taon siya masulti na ako nga doon na siya hubak. Kaya adong, excuse me, pre, ato ko sa gabi, purting hutoy taon. Mo ba, pre? Si Stevie ng baba, pre, sige ko po ba? Bitas din boy mo ang patio noon. Pero sige na ba? Tabangin ko. Kuyo ganti ka, ato na to sa ilang kanang usa ka mananambal. Ato na to ha, kataya, sige. Kuha na ko kung sawa, pre. Asa ta din siya. Day, ato. Tunla day. Asa ta, oy. Ito, manambal day ba? Manambal. Asa Uyong ka man. Paribinok. Si Paribinok. Oh, kailam day si Ana. May kailam siya. Matay. Wala ba ko isali ka ng binok da? Oh, bida ka nung tao kay salig nga dako na. Ay, naarabay na ako ng binok. Kung magtakilid, murag tulisan. Sa pikas kilid, murag kawatan. Ano yung katubang? Aw, arang-arang na lang. Ako na mangilan sa Paribinok na yun. Ako sa Unsa tao. da tanaw ni mas na nga ng binok. Hasler. Murag hasler. Samot na. Pero dahil lang tao bagyos kag tao dahil sa iyang itsura. Do not judge the book by its own cover. Mao diba? Binisaya pa na. Ayaw pataka. Aw, bungot sa ito'y taan. Loy kay
ko tanaw sa kong asawa eh. Relate sa ko animal, maluoy ka mong tanaw. Mga bisan o guway kwarta, ako lang yung tao sa gidaas mo na nambal. Kay gamay ramang pangayo, barato raman, donisyon sa kanila. Kay adtor, tas doktor, bastang mahala. Unya, Morning, boys. Mananambal, pre. Bahay ni Ingko Pinyong. o so, anak tadi pre? Oh, ano ta? Sige. Day. Day, tunla lang sige na, day. Tunla lang yun. Kana. Tunla yun. Kana. Oo, nya natake day kanang makakita no nambal para ayuhon ng kaniya. Gusto makatakihon ko. Ay, ubo raman eh. Ubo. Pre. Pre, sa mga isuging na ang driver, pre. Ha? Uy, day na. Kalimut ko na. Siguro ka pre nga mayo ni nambal taon. Maayon ni siya nga mananambal, pre. Nagani pasyente nga wa makaila siyang kaugalingon. Wa na makaila siyang ngan. Oh. Iyang kitambalan. Unya, naayo. Sobra pa. Gini lang kay panganara yang nainumduman. Hasta nga apelido. Ha? Apelido niya Tugnok. Tugnok. Oh, iyang nainumduman. Bida may gali wa matagnok no. Lisura ni nung Yan. piyawa gud. Sultihan tika, pre, ha? Kanang tiguang, pre. Ang speciality nun. Ay. Speciality yun na niya. Kanang pagpanagna yun. Pagmanagna. Bida. Maayo sa diay ni Ses panagna diay. Ay, uy! Pero hubak. Mayo lagi, pre. Mayo lagi, pre. Sa gili pa masulti siya pangaan. Iyan ang matagaan. Ngawan sa nana. Lagi. Karon. Imong din na siyang may mamat karon. Day. Unya rata kini kana nambal. Di anam tas bay. Di anam tas lambay. Tuk ka, pre. Tuk kay kailan mo. Akadiyat, pre. Akadiyat. Ayo! Tingog, pre. Tubag man dayon. Mura mag-ungog tingog buli lang kata pre. Mura balo tadi. Ano, pre? Wa mo siya katagaan kung sa ta. Katagka na, pre. Awa. Ayo! Magpatambal mo. Tagka lagi, pre. Tagaan lagi pero question. Nibo, dyan mo batambal ta. Unya ano question lagi. Ningo pigi siya nga. Sa ato pa, nibo siyang tagganta. Kakidor tra. Recorded by X Thunder Gaming. Sabay ato ninyo, ha? Pre, lagi na siya kay bawang patambal tapi dali sura sa naning style yun. Unsa naman hinuon eh. Kapoy ba nang utana siya, pre. Kung siya tong kanon kay gigutom gugo. Ay, Inko, ayaw na lang, Inko. Ayaw na lang kay niyambi magpatambal, me. Sabay magpatambal ninyo. Ako asawa ko. Nga rumarkihubak. Nakatagaan siya. Sakit mo sa awa, pre, no? Inan. Dali, gari. Ari, inday. Pumbida, no? Yatong sikapo ng imong dugahan. Andino. Ako asawa pre. Kaya tanawa, gano'n. Chika pra na niya, pre. Gitanaw lang na niya. Kung dagang pabagplima ang baga na niya. Bidaw niya ang buko-buko mo yun. Nakautok sa gano'n. Ayaw na lang pagkuha niya. Sa mga kay, ako ganing asawa sa una, pre. Gidaan ako din eh. No, baho niya. Uy, gidaan ako din eh. Oh, unya. Siyo ko sa tingin dugan. Why noon? Iyarang gitutian. Tara. Dai, dita. Dai. Tara, dai. Mauli ta, dai. Ayun na, pre. Murang nagiganahan, pre. Ayaw lang. Sige na, ginahan pang mananambalo ko sa dugan sa katawa. Dai, mauli ta, dai. Dili, pre. Ang mga asawa. Kudahan, pinamuli ta, dita. Ano man kay tuong? Tanaw ka nga, no. Kay nga no lagi Ginahan ka. ka sa ikikap sa nambali mo dugan, ha? Piyong-piyong pagkakanahan na ka, murag sulimpan Papa, mo daddy, mata. Joey, naunsa ka man, pataka man lang ka, oy. Ako gadudan ako nimo, ha? Sige, duta. Hindi na tinuod mong hubak. Ayapag naman ka, oy. Oh, karon no, wa man ka hubak ka. Wala gyud ko kasi. Ang agit ang bala naman ko. Mas giilad lang ko nimo, ha? Para ning ka gihubak ka. Kay aron taon lang makalihok sa trabahoon di disbay di ka kalihok ka. Ug ako ang tanang mulihok dinhi. Unya di ay, di na tinuod ka. Hubakon ka. Hindi tinuod. Ay, awag gihubak. Ito lang klaro kay na imo, ha? Ano daw sulibad-suliban ka matagili sa ating mulunggan. Klaro kay na ang tinuyo na nimo. Gihubak ko.
Mao ni problema na ko ron. Sa man ni klaruhon tani bigo. Kay mura mag Ginoo gituyo sa kong usawa pagbakubak siya kay lagi. Ako no ay malihok sa gimbatos bahay taon. Di naman ako siya palihokon kay hubakon lagi. Pero katong butoy pero mura gi at tinuyo sa kong asawa ni hubak-hubak niya kay paghikap-hikap sa mananambal siyang dughan di sulimbad ba niyang mata. Wa ka ko biduhangi ani ako asawa. Unsa man? Sabi kamoy pasultihon ani bam, ati pres. Paliw tabagi ko ninyo mi. Unsa man ko kamoy pasultihon, Dinsyo. Bungkoy mo rin Oh, sige ko na siya paminaw na to. Gusto kaya, Direk Abel, salamat kayo. Bam! Sa dili pa mo yaw-yaw sa pambinan, murag doon na siya gilatin mo daan na si Pres. Wa ka ready? Wa pa siya ka, nagro na siya gilatin. Ang istorya ba, ang iyang asawa, mapahubak-hubak. So, wa na nagipatrabaho siya ang bana. Karon pag adto sa mana, ikaw bitaw to'y gadahan sa kuan sa albularyo kay wa may laing mudag albularyo ikaw man gyud gihinul-hinul ang dughan karon mawa manghubak po silimban mong bata unsa may yang buhat Mawa yang hubak kini hinon sa oh kuan. di na siya hubakon Asa may naong ka albularyo po? Unsa ba? bro ikaw ay gadahan O kung ari ka diri sa Sirach 6 verse 16. Okay. A loyal friend is like a medicine that keeps you in good health. Okay, so matupad diri sa Sirach, Ate Pres, nga ang matuod ko nga higala sama sa katambal nga magbantay kanimo gikan sa sakit. Karon, Karon. matingat ang anong musirap sulirap na ang mata, dili man sila man naghigala. Gana tali sa ikapekapon niyang dughan. Ano balik ko yung balo, may hapo-hapo mo sulirap yung mata. Lain itong kamot. mao lagi lain man Sa ba akong gibasa ko liya, tingnan nga matuod nga higala, sama sa katambal nga mulikay nimo sa sakit. Kato, di mo higala, pero tambal ito. Karon na mo sa sakit, ug hikapon sa maayo siya. Nga dili man tas man higala. mao na diha murag mas lami to Magic touch. Mura man ni sa magic touch wow na ate Pres mura man sa istorya nga kanang ang iyang apo dadun niya kay patabangon niya dahil sa kayan kay managat mo sa dahapon. Yeah. Dadun ang apo kay magparamuya yung ano dahil sa kayan. murag saog sa kayan to. Usay tawag sa inyo ka na magdahik saog? saog. Pero ba saog na sa kayan, padung saog. dagat. Saog sa Ari kayan. mas mama, saog na, sa amo dahik man sa mga. Dahik, Kadado, managat man ka dahil mo. Ulit siya buntag. So ang katong apo, dadun para dahik, ulit po dayon. Kasi nga, mga apuhan nga babae. ano man Imabdo sa apo. bakas Kita naman ko ana oy. Ikaw ba mapakang ba dayon? Bitaw daw, di siya. Batay-batay lang daw. Pero kung na makaayo niya nga iluton siya. Ha? Oh, sige pahilot. Sige, pahilot. Aron maayo. Ayaw lang tuguti nga magpahilot siya siya o sa. Oh. Nana Na ka. Kuya, kay na. Kung siya o sa magpahilot. Riyas bitaw ako sa ignorante po ko aning x-ray. Ako manghut na kay ko pero ano kanang bitaw ni murag mutubo sa ilong adenoid sa tawag mo ko dili masad sinus. Bisu sa x-ray room ya dugay kay ko nga. Kadugay ko mo dito. Yan siya ga. Gihubuan man kus bra. Dili sa ilongan ko na. Hubuan din ang bra ko x-ray ha. Oh, katugaling Kaya ako. kung ang ekstrihan mong dughan. Buon ang bra. Pero katuwa ko amigo, katuwa ni Pilit. X-ray ma'am, kaya buon gid ang bra. Buon na. Bisag sa ilong ang diferensya. Oh. Ay, lang Ano na. lang dili ang x-ray dili yung ilong. Kay ilong man ang iyang kuan. Kanang mammogram. Ilong? Ha? X-ray ang ilong? Dili ang iyang kuan maduloy murag unod diri sa ilong kay pero ang x-rayhan. Buo na yung bra. Pero katuwa ko nga amigo ate Pres, wa naman to ano mas gawa si Dr. ba na dila. Oh, kanang ko ato ya, kanang mamogram na dai kanang i-check ang totoy. Oh, buan yun. Ako gidak ko. Agay tutoy Gidak ko man. niya dito Ang ate tutoy Pres sa may iyang ano, opisina. Unya natinga ko katurba ko ng x-ray technician kadung ko istorya nga babae ko no to. Ko bakato ko anak ko manghud in town. Uy, daga para ba ko manghud adto pa lang huna. Ako no manghud daga nagapo. Ito pa lang kita bo mga anong lagi gipaw po man mo blangan ng Israel pas dughan nga di ara man sa ilong ni guwa murag unod. Karon. Mas kulba na inana bam. Kanang Ano imong x-rayhan, way kulba kanang yung magpamasahe ka kulba. Karon di akong gisuwayan. Di ato ko magpa-x-ray ko kada tuno kong lansang. Onya. Nya. Ipawa kong bra. Salamat pala ka tulungan mo. Kaya ko ay pasol tihon.